Tadaan! Maadjong adlaw ninyong tanan og welcome back to my channel. So finally nahuman na jud daw ang concrete kitchen renovation, no? But before ta mag-start anang renovation, ipakita sa no ninyo amo ang kitchen before siya ni renovate. Pero syempre before ni siya nahimong concrete, ang in the beginning jud ani sila jung mamagpapa. Kaysa una lipak man ni among bay, so lipak jud among kusina. So daghan jud mo na siyang evolution. Among kusina nasa taas, niabot sa ubos, niabot sa kilid before ni siya nahalo na nga naa dire nga nahimong concrete. So kaning kusina nga dining area pod, so ning labay ang pila ka tuig need na pud siya i-renovate unsa ako'y natungnan, oh di ba? So kaning videohan ni is vlog no ni siya, I think mga 5 or 6 years ago. So makita ninyo ani nga video nga color pink pa jud nimong kusina kay dili lagi na mo ideal ang puti kay daghang bata makit-an ang buling. So makita pud ninyo ani nga nangatagak na ang tiles unsa ngit-ngiton pud iyang ambience kay gamay ra ang bintana unsa mabaw pa jud ang arkuba. Ana ra na mo na realize nga mabaw ang arkuba sanay apam ning dong diris amoa. O mabaw day gadzod kay among height ra man pud gipaabungan nya mao ra ba jud mga height. Bata pa jud ko aning picture oh, apil ra ba jud ko sa namintaw aning bongbong apiling cabinet unsa ako ra day pud ang magpa-renovate ani, oh di ba? So sa nakatigom-tigom na ko una jud ang gustong ipa-renovate is ang kusina. Unsa kay nabuslot man ang among atop, sige una na lang namo ang atop. So ning labay og pila ka tuig busa pa nasugdan na pud ning arkuba sod sa kusina kay ning nausob naman pud ang atop. So pag sugod og renovate sa mga arkuba, ning hunong na pud og mga tuig kapin kay syempre di ba sa tadato maso man ning naatay daghang kwarta kay diretso ang renovation, no? So ning hunong jud siya unya ana lang ko asag di lang one step at a time good, so one bite at a time. Mahuman ra lagi ning kusinahan ni. Unsa karon this year 2026 ni ana na jud ko nga aho na jud humano ning kusinahan ni kay dugay na jud po kong nagantos nagtan-aw aning mga tiles aning banggira nga nangatagak. So aho na jud ni siyang sugdan karon. So una na hong gibuhat is nangumpra kog ako ra sukod-sukod, ako ra puy ihap-ihap kay og agad kung papa unsa-unsaon man ko. O madyo ning akumprahan nato daan og materyales kay dili na ni makadili-dili. So namalit na ko daan og mga tiles, adhesive, lababo, stove, ana nya. Syempre dili man na siya makas-ano sa sakyanan. So ang gibuhat gi one step at a time po na no ho. So una nung gibuhat ning palit kog tulo ka box nga tiles unsa adhesive, unsa ning balik na po kog tagbilaran, palit na po kog unsay kinahanglan nga masigo ra pos ang kutsi. O di ba? So balin-balhin ko nga hardware og asa ko mopalit og asay nindot og asay bubarato og asay mas pabor-pabor. So aning time man ning palit po ko og tile trim ani, syempre masigo man gyapon na sa kutsi no ho. O di ba? Parbida jud ni sa kutsi ba, murag all in man jud. So namalit na pug ko ani og mga faucet ana kay para wala na jud dili ay para dili na para diretso na jud ni atong plano ba dili ingon nga drawing na puntaan ning kalakiha. Nya pagkahuman ana, so syempre balik na pug ko mga sunod adlaw, palit na pug ko og pintaw. So ning palit na ko dan og pintaw kay pag for example kung mukalit og ka-brown out gataod bitaw og tiles, nailang trabahoon ang panday o di ba? So gahuna-huna ning aw pa jud gipalibog-libog ning staff ani kay sila ang gipakwenta og pilay pintaw ang kinahanglan. Kung kapila di mahurot ana pag inani ka mak-on o di ba? So nakutaw na po nilang utok ani lagi mangumprata nga kita ra poy sukod-sukod, kita ra poy ihap-ihap o di ba? So gisud na po na sa to ang kutse, laban ra jud ta diring dapitan, no? Unsa karon the renovation is really happening na jud kay makita naman jud nato ani nga isigbakbakay naman jud sila aning tiles o murag mao na jud ni. Dili na jud ni siya drawing og dili na jud ni siya damgo, tinuod na jud ni siyang nahitabo kay gipangtangtang naman gipanglibot-libot naman ning pusit ani. Unsa kanang cabinet ana plywood na siya nga isang gihawiran is kahoy kanang mga 2x2. Ang mga 2x2 after how many years okay pa jud siya kaayo. Pero ang mga plywood, grabe na siyang nalustred na siya, nalata ng agi sa uban, so kinahanglan na po na siyang langkaton. So we learned from the lesson naman, so di na ko magamit og plywood para sa mga lukob. Kay dali ra jud siya makuan malata na di na kayo siya ligon, matud pang papalahi na daw mga marin kayo karon kay dali na kuno bukbukon. Diba? Unsa karon pag uli pud no ani kay dili man ko sigig pundo ani sigig atong, pag uli na no is nabakbak na pud ang bintana, so mako na siya kaayo. So mo ni main purpose nganong gipa-renovate jud ni siya kay para jud ba mak-an jud ning bintana kay arong mako tag
Mako tag pananaw, di ba? Unsa kani pong lababo ani kay gamay ra may buho ana, gimak-ana sila kay katong lababo nga sink nga ang napalit is mako man to sa bangag. So kinahanglan po na siya mak-an ng bangag ana ang ijang buho, di ba? So makita ninyo na human na po ang isang finishing sa isig kakilid sa bintana. So okay na kaayo. And then sunod ana is say sunod ani, di ba? So makita po yung ilawom sa lababo no, grabe kana gani gipile na siya pero before grabe jud na sa kakayamukat jud ang agi ana mga daghan kaayong mga tupperware nga wala mga gamit nga gipang uk-ukan. So dapat awa na jud ni siyang learn from the lesson na jud po taan ni. Sige magkupol t-shirt. Taris are may mutungtong are. Hindi, ang gusto rin mo style sida, ang tag-as ari, gaana man, ang ida pong lugbo, tindog po putlon. Putlon. Isumpay ari, ato tapake. Adi og ane. Mugbo di ay ana ra gihapon. Ala? Kay daghan sa mo ane di ba og puton-putlon di inana ra kagamian. Mo gani amo yung pangutan na. Kani dapita moy kanang inana. Ya ka to para man kay color puti ra man. Si Sinta yana ni mo si Sinta. Ang 30 ba tong inana lagi na. Ani jud ang tiles or palabuan? Manong palabuan man? Dili la para kabag-on mo ba na? Umok ba na? Look at the situation here. So daghan kaayong patong-patong ana and kabog na nun. Abog is everywhere. Ana. Para magkasinabot ning papa aning project ka, awag gazong gi-familiarize ning mga trabaho sa panday, mga code name, unsa pa na dihang mga 2x2 is por S, uno, media, mga inches o cm, unsa pa na diha. Di ba? Aw gadzo na siyang gi-research and everything jud na kay para inigduso na sa ang proposal maaprubahan ta dadzon di ba? Nya karon sakto za mo jud ang pagpalit no sa pintaw kay ning brown out man ganiha aw nakapintaw ang panday. So wala ra na sayang ang oras kay nailang gitrabaho. Unsa karon ning dong na pud ang gitawagan nga ang orderan para sa bintana kay ang gamiton ani is aluminum kay maka arong ug mauwanan dili bitaw malata o magkahoy pero gusto unta ko magkahoy pero dili naman musuko si papa magkahoy. Kay dugay po ning kahoy po, magpagapas pa mi, o mag-order pa mi. So, wala po siya musukog kahoy. Pero karon pasukon dyan nako ni siya sa solid wood cabinet. Kay gadali mong gupod mi nga mabintanaan ni siya kay gaabri man gud sa gabi igod. So, mag-order kog aluminum, dali ra na siya mahuman. Unsa karon nahuman na ni siya og tiles, nahuman na jud ang naa sa ubos, no? So, kaning tiles nga gigamit no sa ubos is lahi pud ubos ni noon sa taas is porcelain na siya niya. Kaning nasa ubos is ceramic. Kay ceramic ang gigamit ana nga lokal kay humok man guna siya og barenahan kay magamit man ko og inig drawer na ho ani kay diretso ra mo no itapot aning tiles. So og pareho anang gamito no sa taas di ba magkabuang tagbuslot ani gahi baya kayo ng tiles nga gigamit no sa lababo. Nya karon ni abot nag-ang gi-order di ba wa palibak. So nataod na siya so naa na tay bintana. Pero igang jud kaayo pag nakasirado na siya so dapat jud na sa mag-abri sige. So gakutaw na pud ni si kay Buboy og grout kay agroutan na ni kay nahuman na jud ang tiles no. Murag na muti-muti na jud itong pananaw ani. So gigroutan ni siya gatabang-tabang pug ko ani kay arte man ko kaayo gusto man kog accurate jud ang mga gusto. Nya karon ako pud gapintaw aning suok kay aro jong makita jud ang kaputi-putian on tabang pugog pintaw-pintaw kay mo nigi yung ahong sayaw ahong kanta pod ni. Unsa nahuman na jud ni jaga pataod day pod mi sa kuryente kay gi-install na siya kay kato bitaw mga outlet kay pamutangan ba yung outlet unsa kani pong lababo gitaod na pod ni siya ahong kanta ahong sayaw pod ni. So nahuman ako sa ang first part sa renovation so magkwenta na tas atong nagastos. So sa materials alone lang nakagastos ta og 22,917 without the sink, stove, and bintana. And also sa ato ang labor is 16,100 sa usa ka tawo mga almost a month to siya gatrabaho kay usa lang pud ka tawo niya saliatan pud og tabang-tabang ni papa pero dili lang pud nato ikwenta pud ang tabang-tabang ni papa kay kuan man amo ra man pud ning bay no. So og totalo nato is nasa 39,017 so hang na jud kayo ang magpatrabaho karon mo na giingon nga tilaan ra jud ni atong 100 no pero apil na ana ang pagpintaw sa ato ang bungbong og kaning arkuba.
Unsa karon kay naaprubahan naman ni Papa ning awang drawing para sa cabinet, so nagsugod na mi og sukod ani og pila ang amo ang orderon nga kahoy kay magamit na mi og kahoy ani solid wood para sa cabinet. Unsa karon imbis kay upo ko kasabot aning mga gipangpangan lang Papa, utrong kurudog po ning tambukan ning apil-apil. Gipugos na gani ng utok ning usa ni mga gipangyaw-yaw ani dani jud nako na realize ba nga di jud ka mahimong panday kung dili ka bright. So kani mga panday bright jud ni sila. So ani na bright jud kog karidyo ani kay nang order naman mi og kahoy ana. Nya pagkahuman na mo order kahoy ni hapit mi aning hardware kay para mamalit na lang pud mi og mga hinges og kaning drawer slide. So aning time nagpatudlo si Papa og unsaon ning mga pag-abri ani kay nakalimot na lagi siya kay many years ago liman mo kag wa pa mi gipanganak aning kalibutan na dadto na siya gatrabaho sa resort mga more than 25 years ago nya kanus aman tong last ni Zanga gama-gama pa siya kabinet arang dugaya naman to kay ning resign naman siya adto char na rin pa yung resign di ay ning awol day to ning awol ning kalit ra dito siya kawa lagi. Shout out day ko sa mga staff sa mga hardware nga among gipamalitan. Thank you kaayo sa pag-assist. Unsa ning palit de po ko og router kay ag router ni Papa wa na pud mo andar gamit za mo jud ni siya sa paggama sa amuang solid wood cabinet. So karon this is it nagsugod na ta. So kaning gibuhat ni Papa ani is kuan is hawiran ni siya sa drawer slide kay mako man is no. So gibahin man ning drawer ani tulo ka drawer nga galigad ug usa ka drawer nga gabarog. So gibutangan ni siya og kanang murag barog ani kay ana man ibutang ang drawer slide ana. So walang ko ka video pagbutang kay ning lakaw man ko. So ning palit ra ko na sa online kani bitaw nga square bitaw nga bakal nga para mai-join nimo ang kahoy mo hawid siya sa tiles kay syempre di ba yan ni purong kahoy. So nagpangitaan ra nagpamaagi nga majuwin na sila nga masulid jud. Unya karon ipakita din ninyo nga disano ko ang idea nga tabla ra nga cabinet dani no ko ana siya sa kamalig naho nga si Papa ra poy nagamaani. So aura ko po na siyang giparealize sa una nga mo bitaw ni gigama nimo sa kamalig so mabuhat ra pod nimo ni siya sa sud sabay ana. So tabla ni Sidza tanawan ni so tabla ra na siya nga kuangan ra gani nas kalap dun gisumpay ra na ni Papa gisumpayan ra ni sa wa ganin agilaminate katong gi-order na ho sa shop nakalaminate to siya so dito basta-basta ma-warp. Unya karon nya makita ninyo ana wala na siya framing very simple mo na gikuan og idea para sa ang modern kitchen karon. Unya mo ni ang mga gipang order namo nga tabla gikan sa kahoy nga shop. So ang max nga napalit na mo ni kalap dun is niabot jud siya og 12 so sakto jamo kay namang koy lapad nga drawer. So madyo gani kay naka-order pa jud mi og drawer nga kalap dun sa tabla. Unsa murag utso masiguro ang katas-on ani. So ang first nga buhaton ni Papa ani is idzahan ning di ba kaning palit mami og router. So ang purpose ato ni za is motoy mukanaw, motoy suksukan sa sawog sa drawer. Unsa karon kay wa may siklam si Papa kay nangawa na lagi isang kamit. So gilansangan na lang na siya nga duwa gud giduot jamo kay para moy mohawod idi gandos-handos aning router. Nana ang buho. Agmako din ni mong gigamit pa. Kaya iya Pero ang tayan pwede mo. So after atong gikanlan ag tabla giputol-putol na po na ni Papa gibahin-bahin ni og pila ka buok ang magamit sa pang front ug para sa siding sa mga drawer. Unsa gisukod na po ni Papa ng drawer nga gabarog ana. So mo lagi po na pag mag solid wood ka nga diretso taplak sa tiles
dapat unay jud ka. Kay dili man ingon nga gisukdan nga mo na tong sukura kana kay magsige man nag-adjust kay dapat mo sigo man jud siya. So lisod pud ang tiles mo adjust, dapat ang kahoy mo adjust. So kada kuan ni papa ana, kada planer, kada kuan isa jud nang sukdon og kani sakto na ba ni na paiguan jud na niya. Anak man eh. Okay, mako mo man sa dapit ni sa stove. Kaya man ang gihangan. Dungo. Kadtong bala sa router, igo lang jud to sa pang 1/2 nga plywood. Unsa karon kay naaidiyahan man namo nga isuksok na lang pug apil ang siding, pero kay tabla man to siya. So ang buhaton na lang ani is kaduhaon na lang agi ang router kay para mumako siya og masigo jud ang tabla. Kay lami mo gud putong isuksok ani kay masulid mo gud siya agi. Kay ang unang idea ni ilansang ra untang papa. Pero kay ingon gani unta ko og kanang i-joinery siya pero siya nga maabtan jud ta og tuig og mag-joinery ta ani mako na gani sa mugtabang na aning router mo dyan nang nipalit jud ko og router. So ang gibuhat na pod ni papa ani is kani para na pod ni siya sa sampot sa drawer no. So izara nang gi inana na pod ni na o isa na pod nang gi-ideahan nga gitabasan lang ng kilid ana kay para og maglansang siya ana kay lansangan man na niya dili kayo sulid po siya ba kay mura siya ga joinery og tan-aw pero dili po siya ining joinery jud kay igo laman siyang ning tapwak raman siya. Iya gatabang-tabang pug ko ani og liha-liha kay aro pong ingon po tag naay gikatabang kay gasige ra ba ko og tan-aw ani murag mayurduma. Karon nakapalit man unta og siklam si papa sanggo puning kas arang gamit na lustred man dadyon sumurang ganisa na pug gilansang-langsag balik ng izahang tabla na o isa na ganing gibubudan og kanang alambre tong iyang siklam kinalustred lagi kisa guboy na maligya gud adto. Sa karon ang gibuhat na pud ani is nagtapak na pud siya aning kilid kay katong kanaw na sobraan ra na diretso ra man siya kay usa ra bay nakatablan no giusa ra bay na og kanaw ni siya. So gipangtapakan ra na og kahoy kay arong plain pud siya tan-awon. Kayo Pwede pa. sequel. Tuloy tiba. Igo ra gipanglansang na mga drawer ana pero wa pa na siya gi-fix kay para lang maulian ang iyang pagkalakong. So kung talent jud nimo ang usa ka butang no, dili jud nimo siya makalimtan. So at the age of 62 kayang-kaya pa jud ni papa. Kay abi jud nakalimtan na ba. Gitudso po nun nga siya jud ang gipagama kay para jud ma-exercise iyang mind kay ang carpentry it's all about like mathematics. So at the same time na exercise jud ni iyang mind basig senior na siya. Always mental health is very important. Oh, di ba? So i-exercise jud na always. So karon ang gibuhat na pud ni papa ani is murag nakakita jud siya diskarte ani kay aron di na siya magtigib-tigib, di ba? Napasayon ang iyang tigib kay tigbon man ta ni. So iyang gibuhat ag katong router imbis kay pangkanaw ra to mo iyang gitabas ani. So gamay na lang ang trabahoon sa tigib ani, igo na lang ni tapsing-tapsingan kay para man ni sa frame
joinery man ni siya nga style, no? So dili niya niingon nga kanang parang ilansangon lang. So iya man ang isuksok man na together. So join ang tawag ana niya. So after na ni gama sa frame para sa lukob, so gagama na po siya frame para sa kadtong ventilation. So gitudso po nun nga inani nga design nga para siyang na ventilation kay para man ni adtong lukob sa ubos bitaw sa lababo kay adto man ibutang ang gasol para dili kayo murag suffocate kayo ang gasol. So giitudso jud no nga inanang i-design. So purpose po na niya. Unsa mura po siya center of attraction kay murag siya ang naghatag og karakter ba kay puros parang trainer baya ang mga lukob og drawer. So yeah, aside sa design, nadyo po siya purpose. So, Abong ang 28. ang gibuhat na pod ni Papa Anis isang gifreeman ang likod sa lukob kay naman po'y lukob aside sa mga drawer naman po'y lukob ang cabinet, no? Kay laminated man na si Zagi sumpay-sumpay nga tabla so para dili mo warp gifreeman ni Zana. Unsa karon ang sunod na po namo nga gibuhat katong gipang putol namo nga plywood para man to siya sa sawog sa drawer, no? So ataptan namo ni siya og laminate. So ang tawag ni Papa ni mikarta kay para ma-waterproof siya. Kay mo lagi na wa ko'y salig aning plywood kay og makadugay ang basa ni siya mabukbukon ni siya. So para to avoid mabukbukon siya, butangan ba ni siya mga kutsara, plato, so di man sumalikayan nga naman jud ni siya pagkabasa-basa kay basig wa pa matrapuhig tarong. So para lang jud to avoid nga dili mo diretso sa plywood ang basa. So pagkahuman ana gisuksok dadzon o gilansang o walang kawala. No. Ha? Buho usap kay kini plaster. Tanaw ni guys, ana ra ni guys, na. Tapos ibalik na kare aris lukob, kare aris atus frame kung way frame, tus tiles, mo ana ra ja. Pangutan-on ni mos Papa og asa ang pinakalisod ni sa aning trabaho kaning pag-install aning mga drawer og kaning mga lukob. Kay wa ba dyan is mga framing sa sod or boxes. So matest jud ay mong pasensya ani kay inigsulob nimo ani posibleng hiwi ang pagtaod sa tile. So madyo gani kay kahoy ni siya so apiliniran lang.
Diba? So matis jud ang imong kinahanglan jud ka taas og pasensya ani kay kung di ka taas og pasensya aw itsa jud ning lukob dito sa ubos o napa ko utro pa kung musikog pa di ko ganahan og kanang mulabaw ang katong lukob sa tiles dapat mupadzong lang jud ang tiles pwede giatras pa na pa o napa bisa ko kilid og di jud taas og pasensya basig gipuspos ng papaning ting mga lukob ani no kay inigtaod ba ya sa mga hinges dili man gyud siya ingon nga kanang mulibil siya dayon utro po ding drawer slide grabe jud siya kakuan kalabad gani ang utok nga gatan-aw ra unsa pagkaning mo'y gataod kay kani lagi imbis kay okay na unta ning pikas nga drawer slide pag sa loob na po sa drawer ang pikas slide na po ang na problema so murad jud kag makutaw imong utok ug asa man jud problema ani kaning drawer slide or ako no so gihuso-huso na po na si Za ana so ana jud matis ang imuhang pasensya kay naalagi for example pagtaod atong tiles na ilawom ning burot siya sumubangga jud ang drawer pero madyo gani pod ang katong gataod na mo ani si Kuya Buboy dili pod ina tantong pagkakuan na libil-libil ra pod niya so dadto pod natis ang iyang o pangutan-on pod no to si Za ang gipangutan og asa ko pinakalisod kato ko no pong pagtaod sa tiles sa ilawom kay gipaningkamutan baza pod niya to nga mulibil po kay kahibaw baya sa outdoor siyang giingnan og magtaod baya ko og drawer ani mga cabinet so naning kamot jud to siya nga dili magjama-jama ra og butang og tiles kay unsaon na lang wa jud unsa pa TikTok Finish project okay sila ang paggama sa kabinet si Mana ra ang pagtaod sa mga kabinet murag hapit moabot og si Mana Zaga pahuway ra mig karedyo nya diretso na mi sila karon. Zaga mas na puko karon kay katong galiha kung ako gamas na sakit ko pagkahuman gihilantan giubo gisipon. So gamas na jud ko. So among gibuhat ani is gilihaan ra natong nipis gikan naman ko galihan ni pag niagi og mga 60 100 hangtod pa 20 karon nipis na ang gilihaan ni abot na ko og 220 to 250. After gilihaan no nagnipis gisanding siliran na no na dadzon. Kay ang sanding sealer mo manay mulak sa mga pores sa kahoy kay arong mga ang mga dili bukbukon siya ba arong mapantay iyang surface inagbutang nato sa tapkot. So sanding sealer una busa ang tapkot. Giapilan puno og sanding sealer ang mga siding kay arong dili lagi pubrang lugwa ang mga bukbuk niya. Pero ang priority jud sa tapkot is kani jung atubangan nato. So awaran na siyang gibrasan so arong mawa jud totally ang mga abog-abog busa no siya gibutangan og sanding sealer. So pagbutang sa sanding sealer makita na jud nimo ang beauty sa mahogany no. Unja pagkahuman og sanding sealer gipa dry ra na unya gilihaan pud og balik. Unya gibutangan na siya og tapkot so gisikan coating no ning tapkot ha pero ara jud mo jud siyang sinawa unya namatikdan ho pag imo siyang ibuwad jud kana jud bitong painta nimo direct sa saan magbuwa-buwa siya katong gabuwa-buwa aho ra siyang gibrasan og balik og tapkot pag sikan coating ni nawa ra man pud mo nang aho siyang gipadaplin ani kay aron jud tinuod jud sa kauga mo nang kaning uban mamalit na ram jud tas furniture shop kay dili jud dalim ning magamatag ato ang DIY nga furniture no so inantigo pud sa ara jud ka sa pagpalit pa lang sa mga materyales sa paggama so grabe ang pasensya so dili jud siya lalim mo nang suportaan jud pud nato ning mga inani nga klase nga mga trabaho kay ana jud makita ang piro nga talento unya makita nidyo nga grabe na jud siya kahamis ang nakalami manggod sa tapkot ug tapkutan nimo ang kahoy basin pagsabligan nimo nagtubig mudakin asra na siya so pangpataas og kinabuhi pagutangan nimo siya tapkot no unsa pagkaugma ana no gitaura na siya handle so ang handle nga gipili no is katong medyo parang metal siya kay parang mura siya og
muhatag og karakter sa atong solid wood nga cabinet. So parang minimalist look ba. So kani siya nga klase nga kusina or cabinet. So modern kitchen ni siya with traditional touch. So na jud gihapon ang pagka-traditional. So finally nahuman na jud ning ato ang dugay nang gipangandoy no. Dugay na jud ko nangandoy ani nga mag-inenen magwagluto-luto ko nga mag-abri-abri magkuha sa mga tuyo nga nara diri sa kilid nana ba. Usa nagkasinabot sa mo juming papa aning dapita o di ba ko nga pa di ko gustong makakita kog haligi nga kahoy sa gawa so dapat inigsira sa drawer parang mupandong siya so ani jud makita nga nagkasinabot jud mi murag gigiyahan jud mi sa Espiritu Santo. Wow. So ang nagastos nato sa materialis para sa cabinet is nasa 23,900 ug atong i-appeal ang labor si papa man butang na lang nato 8 urges. So nasa mga 33 to 35 pero ako inyong pangutan-on o patrabahoon kuno mo inani mo presyo ko 100 oy dili lalin trabaho sumo de jud puning uban og mo pakja 100 jud kay ara jud siyang kapuya. Nya karon ipakita no ninjo nara pud ang dirty kitchen na mo ani sumpay na tawa ang amo ang portahan usbonon pa pud na sidya kay sa una pa man pud na puhon makatigom-tigom na puta so mo nig ang giluto-lutoan sa una ug asa jud ko nagsugod no so mo ni amo ang dirty kitchen aside adto katong nasa usod for display purposes ra to for dire jud mi sigig luto na mi abuhan ani nga naay agianan sa iring o naay window view ba social kay ning iring no murag living the life jud unsa karon diri pud sa kilid naa pud amo ang lutoanan para sa gasol pod so katong naa sa sod mga display purposes ra jud ding nani ba kay para lang jud inig mata natos buntag murag jud paluna jama tong pananaw kay paluna naman kaayo ang mga gamit so salamat jamo sa pagtan-aw og diri ra ko kutob and that's it. This is Miss Cynthia. O pwede gini katugan aring ilaw o example no nagamit ko og mga marine plywood tapos i-box man jud nila ani pag mag-moist man gud sidya especially kay lababo man na manghugas man jud ta pag naay tubig nga mag-leak mudong man gina siya sa ilawom and then mudong sa mga plywood so ang tendency ana mao nang mga lata ani sidya dili gyud kaayo mutapot ang mga tawag ani mga molds ani nidja kay ang kahoy ani kinaraman diri. Nara diri ang kahoy. Hinges gitapot sa kahoy, gitapot dire. Oh. Ang ato ang corner cabinet butangan pamampod ni sidya og kanang paning palitan og katong lubagon bitaw ari nga tungtungan sa mga kaldero, ana kaha. Di pag gid mo matugan diri pud ko mata magtago-tago. Ha. Okay, bye. Tadan. Na sawa pa nun ni siya gi-renovate sa mintura ari so never jud ko nakasud ani kay mga uk-uk ra jud na mo kay kaning uk-uk ganahan jamo jud og kanang rough bitaw nga sa minto niya napay bitaw mga abog-abog kana may ganahan kay lang puy so napuno jud ni siya uk-uk mo nang ako sa nakahuna ko nga ipa-renovate sidya ana jud ko nga aho jud ipa-tiles ng ilawom. Nat dili na to mabutangan og mga supply nga food katulad jud mga tupperware nga gipang uk-uk kay syempre dili man pud marag tan-aw na to bulingon man pud kayo siya nakakuan sa solid wood no. Lakong jud ni siya kaayo unsa man ning lakong hiwi ba. Dili magutan ang kahoy straight kaayo. So ang gibuhat ana gibutangan og baribolt ni Papa Ari para maulian. Duot adto ang ato ang cabinet giparibolta na siya. Nagsira. Pasagdan ra nimo siya. So, ag tiles niya parang ningdong siya diri. Nimpaana siya. So, inigsira na to ani. O, diba? So, parang kanang mo sigig sakdo-sakdo. Kada abri ani niya. Musakdo-sakdo siya. So, para medyo maulian kuno ang pagkabalikog aning kahuya. Muna niingon si Papa, idahan na lang ko nung gibutangan og baribolt dire. Lukob are. Nira pong kabinita ang naay shelves. So, nipalit po ko ani og lapad pod nga. Duha ka buok tabla ni sa gitipo and then gibutangan lang siya og bracket. Daray bracket oh. Small things matter like for example. Sa una, ang sawog sa ilawom sa lababo is di ba walay tiles. So, pag magbasa-basa dire, tagak didto ang tubig. Pag magmap, ana. So, ang gibuhat, gipasakaan ang tiles. Gisakaan og 1 inch, uno. Saka ang flooring ba, saka siya gamay ang flooring. Siya dire, ning level siya dire. Ang gusto, kaning sawog aning tiles sa ubos,
muatras siya gamay di siya mulibil dire. Pero nasugdan naman kay wako kabantay wa katan-aw mo lagi ng small things matter gyud kay para jud masunod imong mga gusto. So adto nagtan-aw nako. Unya karon kani kay haligi manino. Ipadiretso unta na adto ni anak ko nga i-level na lang siya sa tiles kay para murag galutaw tan-awon. No? So makita ni Jo kay ngano man brown ba ya ang tiles sa ubos kaning sawog sa kusina. So pag kaning haligi ani mo diretso siya adto, ngilad siya tan-awon. Kay di ba sila parehag color, okay ra parehag color kay mo si tawag ana mo camouflage lang. Kay brown man nya puti man so ang gibuhat is palutaw ra jud ana ang haligi para tan-awon lang siyang mura lang siya galutaw. Kay another tiles nga nag-inana dire. So anak ko nga ang akong gusto aning pagtaod aning tiles aning murag haligi sa lababo mupailawom ang tiles sa sod kay para kanire makita ana. So dili ko panday pero kahibaw ko mo tan-aw unsay lami tan-awon. Kamote jud nga ma-fix niha di jud ko ganagnay maghungaw ani kay mo jud puy-an sa mga ok-ok. 4 kalap doon sa jam. Kay ang gamit man gud ani di man gud ni siya wood. Maayo man tong wood kay naa pa jud mas mulapad ani. Mo na madaw kuno ni ilang kinalapdan. So what I did is ang ko nga pag-install ani nga window ko nga ipalapas ari ang jam para og naay something imperfection kaning mga tiles ani kani tiles man ni. Pag naay mga imperfection mga inagian sa grinder mo pailawom siya ani nga jam. Mo na ang pa-forward siya. Wa may inani kalap doon from here to here nga frame or jam ani nga klaseng aluminum kutob ra man daw sila 4 man talini. So mo to nga proceed go na lang ta. Ang atoan na lang idea ani is muatras na lang padong diri bahala na lang padong didto kay outdoor man na ang importante ang diri. Kay if imo ni siyang itunga, i-center nimo siya. Okay man siya pero mapansin gid nato pag naay mga imperfection and then mas lami gitong galutaw ang ato ang jam. Gusto unta ko nga kaning sink is undermount. Pulihan kitay ang lababo. Pag undermount ang ang sink, guba jud apil ang tiles. Top mount pud nga klase nga sink, anytime gud ni siya pwede nimo mapulihan. Kigi taod ra man ni siya. And then gisilanan ako na ganigasil ani kay arte man kayo ko di ko ganahan nga makita jud ang seal bitaw nga baga kayo. Ako jud ning gipahid-pahid gi ana-ana jud na uni kay aron di makita kaayo ang silan ang undermount. Lami gid ang undermount kay when it comes to manghugas. Iana ra gid nimo ang tubig. So kung wa pa ka ni subscribe sa wang channel, please like and subscribe kay para updated ka sa mga susunod na video. So baliko no ho and that's it. This is Miss Cynthia.